Mga higala, kumusta o mayong hapon usab pinatong tanan? Kini na ang inyong alagad sa kaninan, si Brother Cesar Patio. Mudalit kaninyo sa atong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Nadiin ang Pangulo o ang langitong magkatubro, Divine Master Tomas Eugenio Sr. O ako mga pagpahinaot mo sa tanan ng mga kaigsunan karon na nagtakalinhon, ay mandapit kamo sa kalibutan, Luzon, Visayas, Mindanao, bisan pa sa gawa sa nasod. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Nagpatalinghog ng itong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ang hinaot kami nga natin sa kapasko sa lawas kanunay, aron nga kanama inyong magamit sa pagsunod ng itong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kung ako na lang mga pagtibayan, no, diya dapit sa palasyo, diya sa Kagribirin. Kumusta di rin, uban sa mga pamilya, mga gaga o usab sa akong pamilya usab. Diha, kumusta, kanilang tanan, o usab sa tanan ng mga evangelista diya, mga ministro. Kumusta kanilang tanan. Hinawat kami nga na kamo sa kabaskong sa lawas. Kung usab sa ito ang mga viewers, sama sa nagsunod, no, sa atong programa sa Facebook o sa YouTube, kumusta usab kanilang tanan. Kung sa ato usab ng mga kaigsunan din dapit sa siyudad sa Subo, akong gipahibalo karon na ato ang conference, no, hapit na karong Disyembre 29, magsaulog kita sa birthday sa atong lahiton ng Magtutulo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. O manghinaot ako nga naka-ready na kamo, no, sa paglukat og ticket kay hapit na ra ba. Apila na lang ka simana mao na pagsaulog nato sa birthday sa ato ang langit nun nga magtutudlo. O dapat nga maglukat na kamo sa ticket aron nadili kamo pulibok, no, kay ilabi na karong Disyembre kuso kayong sakay, mao nga maglukat kamo daan sa ticket para nga dili kamo mahutdan sa ticket. O mao lamang kana ang ato ang mga pagpahibalo sa atong mga kaigsuunan. Bueno, naginusara kita karon, nagpaabot pa man kita sa ato ang kauban, no, kang Brother Samuel Montemayor. O basin og niya sa karon na traffic lang siguro, mga kita lang usa karon ang muhatag sa pagsugod ni atong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug taas man kani ang ato ang pagaysigutan, kabahin ining kasaysayan sa unang Kristohanon. Tungod kay napakadaghan karon nga nagkalain nga mga relihiyon sa tibuok nga kalibutan. Ang gidala nila, dunay nagdala sa ngalan kang Jehova, doon na po'y nagdala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ug niining tanan mao kini karon ang ato ang pagatun-an o pagaisgutan kung kining mga tao karon nga nagdala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, doon na ba'y katumanan kining mga reliyon karon nga nagdala sa atong Ginoong Kristo, o dili baka kini nagsakay-sakay lamang sa panahon. Angay natong may baluan nga nabahin sa tutulo ka panahon, dunay ang una mao ang nagpaila sa katawhang Israel, mao ang amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Sa ikaduha mao ang atong Ginoong Kristo. Og ang ikatulo mao na karon ang panahon sa Espiritu Santo nga mao'y among gipaila nini katulong panahon, nining atong bag-ong panahon. Ato unang usisahon sa Biblia, adisir na to tubagon kung nakitay oras, pwede mang matubag na to ang isyu ni Aquilino Valencia. Kana kung natay oras, pero ato sa ding hiskutan kining mga pagtulunan karon nga nagdala kunuhay sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kung kini ba kaha nining atong bag-ong panahon
Aprobado ba? Angay bang dawaton nining ato ang kauliang mga adlaw? Angay natong may baluan kamong mga nagtuo sa atong Ginoong Kristo. Kinsa ba ang unang katawhan? Sa una akong hisgutan ang katawhang Israel. Mao kana ang unang katawhan sa Dios. Ang katawhang Israel, wala sila makatuman sa kasuguan sa Dios nga Amahan. Hinungdan nga ang katawhang Israel sa ilahang pagka masupilon ug sa ilang pagka makasasala, hinungdan nga ang atong Ginoong Hesukristo gipadala sa ikaduhang panahon dinhi sa kalibutan. Karon unsa ba ang tumong sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo? Maayo tingaling atong basahon ang mga nakasulat sa Biblia, unsa ang katuyuan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala din nga atong mabasa sa San Mateo sa iyang kapitulo 1, versikulo 21, ingon ini ang atong mabasang pahayag sa Biblia. O igaanak ni ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong pagahinganlag si Sos, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kung mao, ang atong Ginoong Hesukristo gitin-aw sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo siya gipadala aron sa pagluwas sa mga sala sa katawang Israel kanhi sa unang kapanahunan. Naabay kita'y prueba sa Biblia nga ang katawang Israel mao gayud ang pagaluwason sa atong Ginoong Hesukristo. Basahon talang ang nakasulat sa buhat sa iyahang kapitulo 13 ug ang iyahang bersikulo 23, ingon ini ang nakapahayag sa Biblia, mga higala ug mga kaigsuonan atong patalinghugan ang mga nakasulat sa Biblia. Gikan sa mga kaliwatan nining tawhana sa Dios ang Israel gidad-an og manluluwas nga mao si Hesus sumala sa iyang gisaad. Kung mao, ang Israel gidad-an di ay og manluluwas. Kinsa ang gipadala aron maluwas ang katawhang Israel, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mga higala og mga kaigsuonan. Asa pa ang dugang prueba nga Israel mao gayud ang giluwas sa atong Ginoong Hesukristo, sumala dinhi sa pahayag sa nakasulat sa Mateo sa iyahang kapitulo 10 ug ang iyang bersikulo 5 ug 6, ingon ini ang mga nakasulat sa Biblia, mga higala ug mga kaigsuonan atong patalinghugan. Mateo kapitulo 10 versikulo 5 ngadto sa 6, nag-ingon mga higala ug mga kaigsuonan. Kapitulo 10 ug iyahang versikulo 5 ug 6, ingon ini ang atong mabasa. Ug kining napulog duha gipalakaw ni Sus, lugar katong napulog duha mao to ang mga gitawag sa atong Ginoong Hesukristo katong 12 ka apostoles. Ug kining napulog duha gipalakaw ni Sus, tapos matugon sila. Niya nga nag-ingon, pangadto kamo dili sa agianan sa mga hintil, ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa Samarianhon, kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay sa Israel. Kung mao,
Dili lamang ang atong Ginoong Kristo mao ang personal nga mahiusa ang katawong Israel, kundili nagpili ang atong Ginoong Kristo og 12 ka mga tinun-an, aron nga kadtong 12 ka mga tinun-an mao kadto ang kibali himuon ni Kristo agi lugar og inuntang dugang aron nga matawag pagbalik ang katawang Israel, aron sila may usa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon sa atong mabasa sa Biblia, ang Israel mao ba gyud ang unang katawhan sa Dios sumala sa mabasa nato sa Biblia? Oo. Sa ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 7 ug ang iyang bersikulo 10 kama 24, ingon nini ang nakasulat sa Biblia, mga higala og mga kaigsuonan. Ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 7 bersikulo 10, ingon nini ang nakapahayag sa Biblia. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og pahamutan kanila aron sila magapuyo o makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan, ingon sa sinugdan. Sa 24 nag-ingon, og ikaw mao katong Israel, nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, aron mahimong usa ka katawhan niini sa walay katapusan, ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Sa atong natin-aw, ang katawang Israel sila gayud ang gipili sa unang kapanahonan nga maoy unang katawhan sa Dios nga Amahan, nga ang ilang giila nga Dios nga Amahan mao ang atong Ginoong Jehova sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, sa diha nga gipili na ang katawang Israel, ang Israel ba'y nakatuman sa mga lagda nga gipakita sa Dios ngadto kanila? Kay ang Israel gihatagan man sila og mga balaod sa Dios nga Amahan, pero ang katawang Israel ba'y nakatuman? Wala sila makatuman, mga higala o mga kaigsuonan. O kana ato mabasa sa Ezekiel sa iyang kapitulo 20 o iyang bersikulo 13, ingon ini ang nakapahayag sa Biblia, mga higala o mga kaigsuonan. Apan ang balay sa Israel misukol batok kanako dito sa kamingawan. Sila wala maglakaw sa akong kabalauran, o gisalikway nila ang akong mga tulumanon nga kung bantayan. Kini sa tao siya mabuhi diha kanila, og ang akong mga adlaw ipagpahulay. Ilang ipasipalahan sa hilabihan gayod, unya ako mingon nga ibukbo ko ang akong kaligotgot diha sa ibabaw nila didto sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila. Sa atong natagad, ang katawang Israel nga mangunang katawhan sa Amahan, gitagaan sila tulumanon sa Dios nga Amahan, apan wala sila makatuman. Bisan pa ang adlaw nga ipagpahulay nga Sabado ilang gisupak. Mao kadto ang nahitabo sa unang katawhang Israel, mga higala og mga kaigsuonan. Dili paigo, mga higala o mga kaigsuonan, ang katawang Israel, instead nga ang Diyos nga mao ang ilang alagaron, instead nga ang Diyos mao ang ilang simbahon, wala na sila magsimba sa matuod nga Diyos, kundili ang katawang Israel. Nagsimba sila sa dili na matuod nga Diyos. Unsay prueba? Dinhi sa maghuhukom sa iyahang kapitulo 10 ug ang iyahang bersikulo 6, ingon ini ang atong
matagad sa Biblia, mga higala o mga kaigsunan. Ato ning gituyo, aron may bawaan na to. Dili may pariho sa uban nga mga magawali nga sige pamantay. Walay doktrina. Sige pasiatab nga kunuhay. Maayong laki sa Biblia. Ato naman ang matagad karon. Ato sa ni unahon. Ang katawang Israel, wala sila makatuman sa mga tulumanon. Gilapas nila ang kabalauran sa Diyos nga Amahan. Busa ang katawang Israel, nasuko ang Diyos ngadto kanila. Ug ang dugang pang puriba nga itong mabasa dinhi sa maghuhukom sa iyang kapitulo 10 ug iyang bersikulo 6, nag-ingon dinhi mga kaigsunan. Og ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab. Primero nagbuhat. Nag-usab na pud og buhat ang katawang Israel niadtong dautan sa mga mata ni Jehova. Og ming alagad kang Baal, og sa mga Astarot, og sa mga Diyos sa mga Syria, og sa mga Diyos sa Sidon, og sa mga Diyos sa Moab, og ang Diyos sa mga anak sa Amon, og sa mga Diyos sa mga Filistihanon, og ilang gibiyaan si Jehova, og wala mag-alagad kaniya. Iyon sa usab ang dugang pruiba nga ang katawang Israel. Nagsupak sila sa atong Ginoong Jehova, mo'y hinungdan nga naligot-got ang Diyos, nasuko ang Diyos kanila sa unang katawhan. Dili lamang paigo nga gisalikway nila ang mga tulumanon og balaod ang adlaw nga ipagpaulay, kundi nagsimba pa gyud sila sa mga dili matuod nga Dios. Nagsimba sila o nag-alagad sila kang Baal, kang Astarot, Diyos sa mga Syria, Diyos sa Sidon, o sa mga Diyos sa Moab, o sa mga Diyos sa Amon, anak sa Amon, mga Diyos sa mga Filistihanon, ug ilang gibiyaan si Jehova, ug wala mag-alagad kaniya. Ispuko mo lang kana. Unsa ang dako nga kasalanan sa unang katawhan, mga higala o mga kaigsunan? Unsa dayon ang gisulti netong unang katawhan o katong mga ginikanan kani sa unang kapanahonan nga nag-alagad sila kunuhay sa atong Ginoong Jehova apan wala sila makatuman? Unsa ang gisulti sa Biblia netong mga katigulangan nga nag-alagad sila sa Dios pero ilang gisupak ang mga blaod? Ang Biblia ang atong pagabasahon dinhi sa unang Pedro sa iyahang kapitulo 1 atong pagabasahon, mga higala o mga kaigsunan. Unsay gisulti sa Dios ngadto sa mga ginikanan nga wa na mag-alagad sa Dios nga matuod. Sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 nag-ingon dinhi, kamo gayod mga nga ginikanan sa walay hinungdan, nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan, kamo gitubos dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi, bulawan kundi sa bilinhong dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa ang gisulti? Kamo gayud nga ginikanan sa walay hinungdan. Unsa ang gisulti ni Apostol Pedro netong mga ginikanan, netong unang mga forefathers nga wala sila nagtuman sa lagda o balaw o tulumanon sa Diyos nga Amahan. Giingnan sila nga kadtong inyong maginikanan way mga hinungdan. Ngano nga giingon ni Apostol Pedro nga way hinungdan tong unang mga ginikanan? Tungod kay wala sila nagsunod sa matuod nga Dios. Nagsunod sila sa lain nga mga Dios, mga higala og mga kaigsunan. Unsa pa ang gipakitang pahayag sa Biblia? Mao'y hinungdan nga ang atong Ginoong Jesucristo mianhi siya sa kalibutan, gipadala siya sa langit ng Amahan aron sa pagluwas sa katawang Israel.
aron may usa pagbalik ang katawhan sa Dios kanhi sa unang panahon tungod sa ilang pagkahisalaag. Unsa ang gitukod sa atong Ginoong Kristo? Aron mabalik may usa ang katawhan nga Israel kay nagkasala sila. Ang gihimo sa atong Ginoong Kristo, mga higala ug mga kaigsuonan, nagtukod siya og iglesia. Sumala sa atong mabasa sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, nag-ingon, og siltihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Unsay gibuhat sa atong Ginoong Kristo aron mahiusa pagbalik ang katawhang Israel, nagtukod siya og iglesia. Aron diha sa iglesia, diha itapok ang mga pagaluwason sa atong Ginoong Kristo. Dili pod ning mga iglesia karon, kay kini mga iglesia karon nga nagdala sa atong Ginoong Kristo, unsa sila? Mga Xerox copy, nag-awat-awat. Dili original. Nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, nagsundog-sundog lamang. Mao kana ang tinuod mga higala o mga kaigsuonan. Karon kay nagtukod man si Kristo og iglesia, pangutana, unsa ba ang ngalan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo? Kay daghan karon ang nag-awat-awat, nagkalalain na lang ang mga pangalan sa iglesia nga ilang gitukod. Na ay born again, Aglipay, Pentecostal, SDA, Saksi ni Jehovah, Jehovah's Witnesses, Jesus is the Rock, Miracle Crusade, ug uban pa GIL, Jesus is Lord, ug uban pa nga mga relihiyon. Dili ka na may mao. Ang mao nga mabasa sa Biblia, dili ka nang dili mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia ang gitukod nga iglesia sa atong Ginoong Kristo, na aras Biblia ang tubag. Dili kay nagbuhat-buhat sila ka og galingon ngalan sa ilang iglesia nga wa naman nakasulat sa Biblia. Iyon sa ba ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo? Atong basahon ang Roma Kapitulo 16, versikulo 16, nag-ingon, pagpangumustahay kamo ang usa og usa, pinagi sa balaan ngalok ang tanang mga iglesia ni Kristo, nangumusta kaninyo. Iyon sa ang gitukod nga iglesia sa atong Ginoong Kristo. Dili born again, dili GIL, dili Pentecostal, dili Baptist, dili Saksi ni Jehovah, dili po sa Badista o unsa na lang nga matang sa iglesia. Kundili ang mabasa sa Biblia, iglesia ni Kristo. Mao kana ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Karon, unsa ba ang katuyuan? Siyempre, aron may usa pagbalik ang katawang Israel, nagpili ang Kristo og mga tinun-an nga makutong 12 ka mga apostoles. Nga ato ka na mabasa sa San Mateo Kapitulo 10, versikulo 1 ug 2, isamarais ko na lang. Kinsa ang mga apostoles nga mo'y kaabag ni Kristo aron mahiusa pagbalik ang katawang Israel? Mao si Simon nga Pedro, si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Tomas, Mateo, Santiago, Tadio, Simon og Judas nga Iscariote. Mao kadto sila ang una nga gitawag sa atong Ginoong Kristo aron himuon ni Kristo nga maoy kauban sa pagbisyon aron mabalik pag-usab ang katawang Israel nga wala makatuman sa balaod sa Dios nga Amahan. Gitawag sila. Unsa man ang katuyuan sa pagtawag natong iglesia nga gitukod ni Kristo? Unsa ang katuyuan sa mga apostoles nganong gitawag sila mga higalag mga kaigsuonan? Mabasa gapon nato sa Biblia. Datong mabasa sa buhat kayahang kapitulo, buhat kapitulo 16
bersikulo 10, ingon ini ang atong mabasang payag sa Biblia, unsa ang katuyuan nganong gitawag ang 12 ka mga apostoles. Dili ani sama karon nga nanawag og mga pastor, mga ministro, di man na in taon may mao. Diritas Biblia, dili anang inyong hinimo-himo nga kamo lamang ang nagbuot niya na. Unsa ang katuyuan sa pagtawag ni Kristo sa iya mga tinun-an, mabasa sa Buhat Kapitulo 16, versikulo 10 nag-ingon, o sa pagkakita niya sa panan-awon diha nang limbasog kami sa pagpagikan paingon sa Macedonia sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila. Unsa ang katuyuan nga nung gitawag ang mga apostol, 12 ka apostol? Ang katuyuan aron magwali, aron magmantala ngadtos mga tao, ilang ipaila ang ilang Dios nga gituan maong atong Ginoong Kristo. Mao nang katuyuan nga nung gitawag sila. Ang pangutana karon, kay nagtawag man ang Diyos para magwali sa mayong balita, pangutana. Pila ba ka matang ang mga rasa nga gitawag sa unang kapanahonan? Pila ka hutong, pila ka rasa ang gitawag ni Kristo? Ang tubag na aranggapos Biblia sa Roma 9:24 nag-ingon nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hentil usab. Kun mao ang gitawag ni Kristo sa unang kapanahonan, duha ka matang, duha ka rasa, Hudiyo o Hentil. Mao kana ang natawag sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ay pangutana, duna pa ba kita'y dugang prueba nga duha gayud ang gitawag ni Kristo nga mga rasa? Duha gyud dugang prueba atong mabasa kana sa Episo sa iyang Kapitulo 2, versikulo 11, nag-ingon dinhi, sumala sa itong mabasa sa Biblia, mga higala o mga kaisunan. Kapitulo 2, versikulo 11, ngadto sa 12, ingon nini ang dugang pahayag sa Biblia. Kapitulo 2, versikulo 11, ngadto sa 18, nag-ingon, busa, hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamo mga Hentil, sa lawas nga gipananganla o gipanagnganlan nga mga walay sirkunsisyon, ngadtong mga nagatawag sa ilang kaugalingon nga mga may sirkunsisyon sa unod pinaagi sa mga kamot. Hinumdumin ninyo ni adtong panahon na katulugar mga Hentil. Hinumdumin ninyo nga ni adtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo, naigawas kamo sa katilingban sa Israel og mga dumuluong sa mga pakigsaad may tungod sa saad sa Dios, og dinhi sa kalibutan kamo mga walay kaluwasan og usab nga walay Dios katulugar Hentil. Apan karon na pinaagi kang Kristo Hesus kamo nga kaniadto nahilayo, karon gipahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duruha og miguba sa nag-ulag nga bungbong, nga mao ang pakigbinatukay pinaagi sa iyang pagkahimong tao. Iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan og mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao gikan sa duruha. O nana, pinaagi sa paghiusa sa ingon ni ana, magahimo sa kadaitan ug aron kitang duruha iyang ipasig-uli ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa krus, nga ingon ni ana,
magatapos pinaagi sa krus. Klaro kayo, mga kaigalaan, nga ang natawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo, duruha, makutong Hudiyo o Hintil, mga higala o mga kaigsuunan. Ha? Karon, ang ato namang isunod. Kini bang mga pagtulunan karon nga gidala nila ang ngalan sa atong Ginoong Kristo? Kini ba sama sa mga pastor? Very sorry kayo mga pastor namo, mga higala. Ha? Mga ministro, diakono o uban pa nga nagpatawag nga sila kunuhay mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Ha? Dili taon kamuoy ang original. Ha? Kinsa ba ang dunay kalabtanan sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo? Kamo kaha? Dili, kopya-kopya lamang kamo. Ha? Kinsa ba ang matuod nga magwali sa matuod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo? Mabasa ba nato sa Biblia? Ha? Atong basahon ang Hebrehanon Kapitulo 5, versikulo 4, mo kini ang kamatuuran mga higala ug makaisunan. Doon na ba kay kalabtanan kining mga nagwali karon nagdala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo? Basahon ko ang Hebrehanon Kapitulo 5, versikulo 4 nag-ingon, og walay tao nga mangunay sa pagpahiluna, ha? Walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kagalingon diha sa maong katungdanan, kundili sa Dios tinawag siya alang niini, maingon kang Aaron. Ha? Unsa nga tumabasa sa Biblia, og walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kagalingon. Ang pangutana karon kining mga pastor, mga ministro, sorry kayo ha, alam mo kasuko. Mabasa man sa Biblia, kamo kaha, mga pastor, ministro, katolik, petipinder, uban pang nagbasa sa Biblia. Ha? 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 Unsay gingon sa Biblia, og walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kagalingon diha sa maong katungdanan, kundili sa Dios tinawag siya. Pangutana kamo mga pastor, mga ministro, diakono, katolik, petipinder, uban pa nga nagbasa sa Biblia, kinsay nagtawag ninyo? Si Kristo ba? Pidili. Ang nagtawag ninyo ang inyong labaw sa relihiyon. Dakong bulag sa Biblia ang inyong gibuhat. Dili pwede mangunay ka, magwali-wali ka ikaw ra. Wa kay personal nga magtutudlo. Ha? Sa panahon ni Kristo, ang iyang tinuod nga masinugo, mao kadtong iyang mga tinunan. Kamo, tinunan ba mo? O kamo pa'y tinuod nga nung nagkalantrakas man ang pangalan sa inyong simbahan. O kamo pa'y tinuod. Pila ba day ang tinuod? Dinis kalibutan. Usa lamang ang kamaturan, dili daghan. Ha? Walay mangunay. Pero kamo nangunay. Nag-eskwela mo sa Bible Institute. Ha? Nag-Bible study mo, aron himo mo magtutudlo. Dili ingon ana. Mga higala o mga kaigsuonan. Unsa pa gipakita sa Biblia? Sa Roma 9:11 nag-ingon. Ha? Roma 9:11 nag-ingon, atong basahon, nag-ingon ang Biblia. Bisan sa wala pa may mugso ang mga bata o wala pa sila maghimog bisan unsa, maayo dautan aron magpadayon o magpadayon ang katuyuan sa Dios sa pagpamili nga daan dili pinagi sa mga buhat kundili pinagi sa iyang pagtawag. Pangutana, ay mo kasuko mga pastor, mga ministro, katolik, petipinder, guban pa. Pinili ba mo sa Dios? Dili, inyo lang sarili. Ang nagpili ninyo ay inyong labaw sa reliyon nga may nagtukod na ng maong iglesia nga inyong gipasakupan. Dakong bulag sa Biblia. Ang gisgutan sa Biblia, kung makawali ka, pinili ka sa Diyos. Kamu ba'y pinili? Mangutana mo, kamu mga ministros PBCM,
Pinili ba mi? Yes, pinili mi. Kinsa nagpili na mo? Ang amo magtutudlo, Divine Master Tomas A. Eugenio. Nakita na mo sa duha na mo ka mga mata. Kamo, diin man mo nagkita ni Kristo, aron mahimo mong pinili ni Kristo. Aber? Ay mo pangasuko. Klaro-klaroho na lang ni nato. Aron dili may salaag ang mga katawhan sa inyong pagpatutuo. Dili mo pinili eh. Mabitaw nagkayagaw karon ng kalibutan. Nagkayagaw sa pagtulunan, sa pag-ila, sa matuod nga Dios. Tungod ni ini mga bakakon, mga higala o mga kaisunan. Diin ba gitukod ang unang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo dito sa Antioquia? Mabasa ka na sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 26. Samtang ang ubang mga iglesia gitukod sa Amerika, gitukod sa Pilipinas, gitukod sa bisan asa nga lugar, samtang ang orihinal nga iglesia ni Kristo nga gitukod dito sa Antioquia. Mo kana gitawag sila og unang mga Kristiyanon dito sa Antioquia. Diin gitukod dito sa Jerusalem. Gitawag ang unang Kristiyanon dito sa Antioquia. Pagtukod sa iglesia diha po sa Jerusalem, mikatap gadtos tibuok nga kapupudan. Mao kana ang ato mabasa sa Buhat Kapitulo 8 versikulo 1. Ang mga apostol gipahimutang diha sa iglesia. Tinuod man na, pero pangutana, kamo karon asa mamagpahimutang? Ay, nagkalandrakas, pisag-asa nga relihiyon. Dakong bulag. Dakong bulag sa mga nakasulat sa Biblia. Ang mga tinuod nga apostolis ang ilang giwali mao ang atong Ginoong Kristo sa kaduhang kapanahunan. Diha ang tao ipaghiusa sa atong Ginoong Kristo. Tinuod na. Pero karong panahon na angay pa ba nga ang tao hiusahon diha kang Kristo? Humana ang buhat sa atong Ginoong Kristo? Kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Kristo? Kini bang mga nagtukod karon nga nagalaing mga relihiyon? Dili oy. Ang Biblia mo atong pasikaranan kinsa ang puli sa atong Ginoong Kristo aron nga magpadayon ang pagwali sa mayong balita ngadto sa kalibutan. Ang puli sa atong Ginoong Kristo mga higalag mga kaisunan. Mabasa sa Biblia. Dili nang inyong angkon-angkon. Suri kayo. Nasaon taman yun. Lisod man pod og mamakakta dinhi sa kahanginan. Walay lain nga puli sa atong Ginoong Kristo kun dili po diuli nato sa Dios nga mahan kay humana. Niabot ang magani kang Kristo. Di po nato ibalik ang Kristo kay humana pod ang buhat sa atong Ginoong Kristo. Kinsa bang puli sa atong Ginoong Kristo? Basahon ta ang Juan Kapitulo 14, versikulo 25, versikulo 26, ang pulong sa Diyos nag-ingon. Matod pa ni Kristo, kini mga butanga, mismo si Kristo man nagsulti aniha, kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako. Apan ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman, puli kanako, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kinsa di ay ang puli sa atong Ginoong Kristo? Dili pare, dili mga relihiyon, dili si Horiano, dili si Kibuloy, dili pod nang nagtukod sa GIL, dili po si Ellen G. White o kinsa pa, wala. Ang puli sa atong Ginoong Kristo mismo, si Kristo may namulong, ang Espiritu Santo, mo'y magtudlo sa tanang mabutang, unsa ang pagtudlo, o walay baba. Bisan pagali ang mga butang umalabot iyang itugan.
Mabitaw nga Espiritu Santo na baton og lawas. Aron nga mao siya ang magtudlo sa tanang mga butang. Naunsa man ang kining mga reliyon karon? Basahan ninyo ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 3. Ang tumong sa nagkalaing reliyon karon pulos panapi. Ha? Panapion mo sa mga tinutumo nga sugilanon. Hilig sa suhol. Ha? Mikias kapitulo 3 bersikulo 11. Hilig og ganansya. Tanawa nindot og mga simbahan. Ha? Basa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 31. Tanawa ang ikadong Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, di ba? Kini mga tawhana kusog manapi. Ha? Basa ang ikadong Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5. Mga hinapi. Tito kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 14. Panapion mo nila. Muni ang nahitabo karon sa atong katilingban. Ang pangutana karon, insistido pa ba ang Kristo sa atong kapanahonan karon? Dili na. Mingon ang ubang mga tao, pataka ramang ka diha, nagyaw-yaw ka nga wa ka basyanan. Naay akong basyanan. Padayon ba ang pagwali kang Kristo? Dili na pwede. Ha? Kung sabi payag ni Kristo sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 39. Matod pa ni Kristo, sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usap. Hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Kinsa gipadala? Ang Espiritu Santo. Di na mo makakita kanako matod pa ni Kristo. Unyang uban mingon, di man mo balik man ang Kristo. Dugay na nato nang natun-an dinhi. Humana ang Kristo mibalik. Ha? Dili ka mo ibalikan. Natuman ka na dito sa mga apostoles. Ha? Unsa pa gingon ni Kristo sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 22 hangtod 23. Ug siya miingon sa iyang mga tinunan. Ang mga adlaw mag-abot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao apan dili kamo makakita nini. Og sila man nag-ingon unya kaninyo tuara ang Kristo ani ara ayaw gayud kamo pag-adto ayaw gayud kamo pag nunot ngadto kanila kung naa di magpatuo og Kristo nga naa siya diha ay mo adto dito mingo ra ba nang uban naa si Kristo sa among simbahan naa diha nang ostiya naa dito ay Davao ay naa dito sa Amerika ay dili na may mao. Bakak na nga Kristo unsa pay payag sa atong Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 23 kama 26 nagingon ug unya kun adunay magaingon kaninyo tanawa ni arang Kristo o ato ara siya ayaw gayud kamo pag-adto nini kay mutungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta o magapakitag dagkong mga ilhanan o mga katingalan aron sa pagpaysalaag. Musalir pa ba? Ang ngalan ni Kristo ay dili na. Kumusta ang gidala kalos reliyon? Kristo, Kristo, Kristo. Ang mga leader mo ay nga dato. Gibasam na ko na ganina. Ikaduhang Pedro, kapitulo 2, bersikulo 3, panapion mo. Ha? Unsa pa gingon ni Kristo, Mateo 24:4-5 na iyon. O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon. Magbantay kamo nga walay magapasalaag kaniyo kay daghan unya ang mutunga din lang ako ngalan nga manag-ingon ako mang Kristo og daghan ang ilang pasalagon. Kumusta? Di ba? Daghan. Panahon sa rally pertim bagaa milyon nilibo ka mga tao nagtuo sa atong Ginoong Kristo. Yes, tinuod na sa ikaduhang panahon dito sa Jerusalem as of now karong panahon na dili na insistido. Ug miingon mo nga, yate ra, mudawat me. Padala mo og text. Bisag unsa inyong pangutana, andam ang mga ministros pagtuloan sa presidente, mutubag. Tawaga lang ako numero 0955113818. Ako Osbon, 0955113818. Mu-accept me og mga pangutana. Ha? Mudawat me og pangutana.
Busay ngon ana ang akong ikasulti. Kadi ta magpataka arog totoo. Daduon ang ngalan ni Kristo kana nagapahisalaag na kana mga kaisunan sumala sa aton nabasa sa Biblia. Hindi ata sa isyo na Aquilino Valencia. Matod pa ni Aquilino Valencia alias Aki, masuko ra ba ni? Ngan lang ko niya og Caesar nga bakakon. Haring Caesar bakakon. Pero akong tubag nimo. Sa unang panahon, buhay patos nanong ambot, patay na matingal ni nanong Murata. Magkita may diha sa kuan, kaninyaning manalili, mingo dito sa nanong, dito ni Aki. Oy Baki, kumusta mga Baki? Ni ay bag-o ngalan ni mo Baki. Ngano mingon kog Baki? Tanawar ko ni Muslitan mo kag Baki. Kusog, tanawar ko ng Baki ug mawanan. Saba kayo, mao ni siya Baki. Oy Baki, nag-ingon man ka nga musukol kag debate. Nag-ingon ko nimo didto sa palasyo. Unya mingon ka nga ngano ato man dito? Nga nagtuo naman ni Master, ikaw magud hilig maguka pagpatuo nga may laki ka sa Biblia aron matughan ka basig mo balhin ang mga membro na nimo kay gisaway man nimo sa reverend nga walay kabang kagas Biblia mo na ako mo dawat pagpili unsa nga tema ang ato ang bautismo. Sige, sugalan ta ka. Kanang tao nga nagpakasala, sugalan ta ka. Bisag unsa ang imong reklamo, sugalan ta ka. Debate ta dito. Ayawa ta lang makamembro ka kay naginusara ka raman. Daghang membro dito sa PBCM. Mas hindi, mo balhin da nimo, daduan nimo dito makarayo. Dito sa palasyo, aron matughan ka. Kaya nga to mga membro may atong himaon nga saksi, kinsay nagsultis tinuod o kinsay bakakon na to. Dinhibitay sesyon, pero may naman tayo debate dere. Kanang imong reklamo sa tanan nimong reklamo dito ni Reverend nga sayop sa Reverend. Suklan ta ka na bisag unsang matanga sa imong reklamo o tema, suklan ta ka. Maingon ka bautismo, suklan ta ka. Maingon ka nga rosaryohan, suklan ta ka. Kanang balaod, suklan ta ka. Unsa pa imo mga reklamo? Kanang yawa, kanang eleksyon, suklan ta ka. Unsa imong imuhang gitawag og yango-ngo diha. Bisag unsa legitima, suklan ta ka. Dini istasyonan, no. Didtos daghang tao aron matughan ka. Makita ang katag og kinsay bakakon. Ayawat makamembro ka dito. Ipadala imong dado ditong kuan makarayo ay. Ikaw nga tao ka nga Baki. Baki ke. Usakas katumanan sa gingon ni Master. Bungkagon ba ninyo ang PBCM? Nag-ingon si Master ayaw nyo bungkaga ang PBCM kay international. Usakas mo bungkag sa PBCM kanang imong pagdaladala sa ngalan ni Master pantalya ra na. Mo tinuod. Usa ka nga katumanan nga mubungkag sa pagtulunan sa PBCM. Ngano mang imong daoton sa Reverend? Kinsa ang butang nga leader sa pagtulunan sa PBCM? Kinsa ang gibutang nga leader sa katawhan sa Dios di ba sa Reverend? Unya imong pagkaulawan sa Reverend, unsay buti pasabot para ang mga tao manggawas mo nang purpose nimo nga imong daoton sa Reverend para mugawas ang mga tao sa pagtulunan sa PBCM. Never nga mugawas. Sultihan talang ka Baki. Sultihan talang ka Baki. Kanang imong matang isultihan, kanang imong record diri imong nagipang putol-putol. Kay marama kang dako. Bugoy kang dako.
Kanang imong record na riba ipatiwas gali na, di ba imo nagiputol-putol? Ipatiwas ng mga record nimo. Sa pagdaot mo Reverend, ang iyang tubag ni Iliboy Dikdikan, tinuod, husto. Ikaw lay naglubag nga naman, yawa magukagod. Kay ang yawa, ang bulaton sa iyo, maampagtuis sa sulti, sa kamatuoran. Nindot ang mga tubag ni Reverend. Ha? Dinaw pas sabaw sa butong, pero gilubag nimo, nga naman, kay yawa ko ka. Yawa na nang naani mo. Ha? Abi ni mo baki, nainumdum ko. Gatong picture nga gipakita ni Master nga naay tao nga nagpatong dito sa bato nga upaw, murag ikaw dito. Ha? Nagingos Master, tanawa ng yawa nga nagtungko sa bato. Ikaw to, kay ang kadtong tao nga nagpungko sa bato matot pa Master, yawa na. Pareho gud nimong naong upaw. Pareho nimong naong na. Tanawa, kinsa ro giyawan ikaw. Usay sala na Reverend nimo. Tanawa ra gud nang imong idolize makarayaw naabay tima na, di ba nagbalik-balik pulos kataladman. Wa tima, pareho nimo wa kay tima, balik-balik eleksyon, rosaryuhan, yawa. Balik-balik. White tima. Ngano di ka magasultig tima? Tungod kay ikaw, nangupya ka sa mga sitas nga na Reverend. Imong gitubagan na ang dito sang Carlos, wa ka makakita nga gilabay ka kamatis kay ikaw nagsulti sin tablado, ako'y nakakita kay na ako sa luyon nimo. Gilabay ka og kanang papel nga giputos og bato, gilabay nimo. Gilabay ka. Nga ay papel, na ay kamatis, wa ka kakita, kay ngano man, diya gukosluyo nimo. Ikaw busy kay kasiyaw-yaw nimo. Naglagot ang mga tao nimo, kay kanga-kanga ka musulti. Bisang gani dis radyo, kanga-kanga kay. Mo man tinuod ba? Baki? Kanga-kanga ka manulti. Gabalik-balik og sulti, way tema, way specific. Pulos pamantay. Ang mabuot nga katawhan sa tanan nga mga reaksyon ni Reverend Dennis de Willet, tinaw pas butong. Ikaw lay nagyabag kay ngano, yawa na nang naa sa sulod nimo. Aquilino alias Bake. Ha? Di ba tita? Base na lang ka ng mga membro nga yabag na. Na mga yabag na, ma-recruit mo na. Atos palasyo, besa kung sa itima ni mo, suklan ta ka. Ha? Suklan ta ka. Mayawa, eleksyon, unsa pa na rosaryuha, unsa pa na imong tiyaba, bautismo, unsa pa na imong gayang na Reverend. Suklan ta kang bakia ka. Tanawang tag kinsay mo karatilog dagan. Kinsay mo surrender na to. Kaya ang yawa mo surrender na. Ayaw din ni sitasyonan dito sa mga kaigsunan. Kaya ayaw tala mamembro ni mga uban. Kanaon tag-isay manipagho mo niya. Besa kung sa nga tema. Kunya maingon para ba ka? Si Master Tauman, si Kristo Tauman nakasala. Sa to pauyon ka. Kasi si Master nakasala, uyon ka, si Kristo nakasala. Buang! Na mas Biblia na 19:1. Ngano ipakasala man ni Mos Kristo? Nga Dios man na. Ngano ipakasala man ni Mos Master? Nga Dios man sa imong pagtuo. Naabaday sa lang Dios. Di ba bugo kang dako? Ikaw ang bugo kana timahan na to na, dibatihan na to na. Baki? Ang Dios walay sala. Nagkapariho lang mga iliboy diktikan o prinsipyo. Kaya nangingon man,
Ang Biblia, basta tao makasasala. Unya kay si Master man, tao man, di nakasala. Man na imong prinsipyo. Unya kay si Kristo, tao man, nakasala. Ay, bugo. Bugo. Bugo nga ki. Bugo nga baki. Ha? Ayaw iapil ang Diyos nga naisala. Tao na sila pilyo, dili ordinaryo nga tao. Bugok nga aki. Bugok nga baki. Exempted ang Diyos. Ang tao rin nakasala. Ang Diyos walay sala. Ngano imo may ipakasala ang Diyos? Di ba bugok ka? Bugo ka? Tanga-tanga kandako? Bakia ka? Ha? Bisag unsan timahado, suklan takado. Ha? Karong Disyembre, debate ta. May nagdaghang mga saksi nga mga tao. Bisag unsay pili, bisag unsay timada at suklan taka. Tan-aon tag kinsay mugdaga na to. Ang bugiro kang dako. Nya og mapildi ra ba ka, mamersonal ka. Kaya ikaw, wa kay sala. Bugo ka, dakua ka, perti bugok ka nimo. Kahilas nimo. Wa ko'y sala, unsa ako sala. Magsoda oy. Nakasala mga ni mga propeta kanay mong hob, pastilan. Dibatihan ta ng hob nimo. Kanang hob uno-uno. Sige, dibatihan ta. Pamatud nga siya bo sala. Suklan ta ka na. Wa ko malisang nimong bakia ka. Ha? Wa na gyud. Mao nay giingon, sayang sa akong damgo. Baliko ka na gyud. Bakia ka. Bueno, nga tong oras di na magud mutugot. Ha, akong usbo nimo baki. Dito tas palasyo. Debate ta. Aron nga kana mga membro manggawas. May na mubalhin ni mo og adto ni Makareo dahil ang mga tao dito. Tan-awon tag 15 mulawa na to. Bueno na pupos na matong oras. Salamat Master sa panalangin og grasya sa imong gihatag sa imong tinunan. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Kita na ginusara kita karon og mingon ako kaninyo daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Sundan lamang ang atong programa dinhi sa DOLE matag Domingo sa oras alas 2 ngadto sa alas 3.